Kabisi ba? Kabisi ba sa gidaot akong politiko, gilangkat among tarpulin. Nga pareho raman mo gyapon. Pareho raman mong gapandaot, gapanglangkat sa isig ka mga poster o mga tarpulin. Oh no! Namingon pag ayaw mo ay baligya yung boto, ayaw dawat anang kwarta. Oh no! Nga pareho raman gyapon mo. Pero mas maayo nga ayaw gyud kwan. Kita nga botante. Ayaw mo dawat anang ay baligya yung boto. Really? Kay bisag pobreta, di na ito na Ha? Hatag. Pila man? Ayan. Piso. Manok. Manok lagi. O piso. Piso. Okay, si duwa ta. Aman. Kuha ko eh. Apil ko. Piso. May na kay rasa. May na kay rasa, piso. Gago!